May adlaw mga bata, karon magtuon na usab kita. Magtuon kita sa mga letra. Tunan nato ang katingog ug patingog sa mga letra sa alpabeto. Andam na ba kamo? Busa ato ng sugdan. Sige, mga bata, mao kini ang alpabeto Bisaya. Letrang M, letrang A, letrang T, letrang Y, letrang S, letrang K, letrang N, letrang L, letrang P, letrang B, letrang G, letrang D, letrang H, letrang I, letrang U, letrang W, letrang E, letrang O, letrang R, o letrang NG. Mao kini mga bata ang alpabetong Bisaya. Atong ihapon. Pila man ka mga letra ang anaa sa alpabetong Bisaya. Sige daw, atong ipon. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Aduna kitay 20 ka mga alpabetong Bisaya. No? 20. Okay. Mga bata, nasayod ba kamo nga ang 20 ka mga letra o mga letra sa alpabetong Bisaya aduna kini gitawag og patingog o katingog? O kana ang atong tunan karon. Unsa daw kadto? Atong mailhan ang mga patingog o katingog nga naa sa atong mga letrang alpabetong Bisaya. Busa mga bata, sige, atong nang sugdan sa pagtuon. Ang mga letra sa alpabetong Bisaya kay aduna kitay adunay 20 ka mga letra. Ang alpabetong Bisaya walay labot ang hinulaman nga mga letra sa pinulungang Ingles. Ang alpabetong Bisaya gilangkuban kini sa mailhan nato karon 5 ka patingog. Unsa daw kadto mga bata? Ang 20 ka letra sa alpabetong Bisaya gilangkuban og 5 ka patingog ug 15 ka mga katingog. Mao kana ang atong ilhonon niya mga bata. Ang 5 ka patingog ug ang 15 ka mga katingog. Okay, ilhon nato ang mga patingog ug katingog. Kinahanglan timan-an nato kini nga ang maong mga letra sila di ay gitawag og patingog. Og ato kining ilhon nga ang ubang mga letra aduna di ay katingog. Sige mga bata, dili na nato dugayon. Ato nang ilhon ang mga patingog. Mao kini ang 5 ka letrang patingog. Letrang A, letrang I, letrang O, letrang E, ug letrang O. Mao kini ang 5 ka mga patingog. Unsay ngalan niini mga bata? Unsa kini nga letra? Kini gitawag og mga letrang patingog. Pila ka buok ang letrang patingog? Aduna kitay 5 ka mga letrang patingog
nga walay lain kung dili ang letrang A, letrang I, letrang U, letrang E o letrang O. Sila ang mga 5 ka patingog. Sige mga bata, ato nang ilhon ang 15 ka mga katingog. Ang mga letrang katingog mao kini: letrang M, letrang T, letrang Y, letrang S, letrang K, letrang N, letrang L, letrang P, letrang B, letrang G, letrang D, letrang H, letrang W, letrang R, ug letrang NG. Mao kana ang 15 ka mga katingog. 15 ka mga letrang katingog. Tan-awa mga bata. Pilatanan ang mga katingog. Ipon nato. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Mao kini ang 15 ka mga letrang katingog. Sige man mga bata, atong ipadayon ang atong mga pagtuon. Mga bata, nailhan na nato ang katingog, ang mga letrang katingog o ang letrang mga patingog. Kabalo ba kamo mga bata nga ang patingog o katingog kung imong ipunon o imong isumpay, mamahimo kining silaba? Unsa daw kadto mga bata? Nga kung imong ipunon ang patingog o katingog, mamahimo kining silaba. Atong sulayan. Sige, mao kini ang mga katingog ug patingog. Katingog ug patingog. Katingog ug patingog. Kung ang patingog, kung ang katingog nga letrang M nga dunay tingog nga sumpayan sa patingog nga letrang A nga dunay tingog nga A, muingon kita ma. Ang letra nga katingog nga dunay tingog nga T, sumpayan nato sa patingog nga A, muingon kita ta. Ta. Ang katingog nga S, atong sumpayan sa patingog nga I, muingon kita C. Makahimo kitag silaba nga C. Ang patingog, ang katingog nga P, sumpayan sa katingog nga O, makahimo kitag silaba nga O. Ang katingog nga L, sumpayan kini sa patingog nga U, makahimo kitag silaba nga Lu. Ang ang katingog nga letrang W, ato kining sumpayan sa patingog nga I, makahimo kitag silaba nga Wi. Ang katingog nga R, ato kining sumpayan sa patingog nga I, makahimo kita og Re na silaba. Ang katingog nga G, sumpayan sa patingog nga I, makahimo kita og silaba nga G. Mga bata, sagi kaingon ko na nga ang katingog o patingog kung kini isumpay, makahimo gayud kita og silaba. Karon ato nang basahon ang mga silaba nga atong na buhat.
Sige daw. Ma, ta, si, po, lu, wi, re, ge. Giunsa man nato kini mga bata sa pagbasa? Atong gibasa pinaagi sa mga tingog sa mga letra. O tan-aw ninyo ang unang tingog. Gipatingugan og a, mamahimong ma. Patingugan, di ba? Adunay tingog di ara, patingog dinhi. Sige, ang patingugan og a, mamahimong ta. Patingugan og i, mingon kita si. Ang patingugan nato o, mingon kita po. Ang l, patingugan nato og u, mingon kita lu. Patingugan og i, mamahimong wi. Patingugan nato og e, mingon kita re. Patingugan nato og e, mingon kita og ge. Nakita ninyo mga bata, pinaagi sa pagsumpay sa tingog sa mga letra nga patingog ug katingog, makahimo gayud kita og silaba. Sige, ato nang ipadayon ang atong mga pagtuon. Magbansay kita sa pagbasa. Ania ang mga gitawag nga sight word. Unsaon kini nato pagbasa? Ang. Tanawon usab nato sa ubos ang mga silaba nga anaa dinhi. Sige daw. Ang patingog nga gigamit dinhi kay o. Ang letra nga patingog nga dunay tingog nga o. Sige, tan-awa ang sinugdanan ug butangi ug patingog nga o. Sige daw. Mo, to, yo, to, yo, mo. Okay, tan-awa mga bata ang silaba nga atong makita sa susunod nga linya. Tan-awa ang una. Ang una mao ang patingog. Usa mo yun kita om, ot, oy, ot, oy, om. Nakuha ninyo? Kana ang pagbasa sa mga silaba nga atong nahimo dinhi. Unsa ang patingog nga atong gigamit? Patingog nga letrang o nga dunay tingog nga o. O. Sige. Karon sa letrang B makita nato ang mga pulong. Makita nato dinhi nga dunay letrang I, patingog kini nga silaba. Sige daw. I dugangan og mo, makahimo dayon kita og pulong nga imo. Okay. Yo gidugangan kini og yo, nahimong yoyo. Mo gidugangan kini og mo, mamahimong momo. To gidugangan paglain pang silaba nga to, mamahimong toto. I gidugangan og tom nga silaba, mahimong itom. To gidugangan og yo, mamahimong toyo. Ma gidugangan og silaba nga yo, mamahimong mayo. Ti gidugangan og silaba nga yo, mamahimong tiyo. Tiyo. Okay, sige. Ato nang bisahon ang mga pulong nga atong nahimo. Sige. Atong basahon mga bata. Imo, yoyo, momo, toto,
toyo, mayo, tiyo. Unsa man ang atong mataga dinhi mga bata? Nga ang mga silaba kun imong ipunon o imong isumpay mamahimo kining mga pulong. Busa nakita nato dinhi nga ang mga pulong ato kining gilinyahan. Okay, usa ka pulong gikan sa mga silaba nakahimo gayud kita og mga pulong. Mauna kini ang atong nahimo. Busa mga bata, pwede ka mo nga mag-imbento og mga silaba, dayon pwede usab ka mo nga maghimo og mga pulong. Unsa ba kining pulong mga bata? Nasabtan ba nato kung unsa kining mga pulong? Ang pulong gilangkuban kini og mga silaba nga imong giipon o gisumpay aron kung imo kining mahimo masumpay nga adunay kahulugan o aduna kini katumbas nga mga butang o kahulugan. Kung ang silaba imo kining ipunon, unya makahimo ka og usa ka pulong nga adunay katumbas nga mga butang o imo kini dayong masabtan. Kung nakahimo kag silaba o pulong nga imo kining masabtan, kana gitawag si pulong. Kung ang mga silaba nga imong giipon, imo kining masabtan, mamahimo kining usa ka pulong. Apan kung naghimo ka og pipila ka silaba unya sa imong pagbasa dili nimo kini masabtan, dili kini usa ka pulong. Apan sa paghimo nimo og mga silaba o pagsimpay nimo niini, imo kining masabtan, kini usa ka pulong. Sige. Karon, ang mga pulong kun imong ipunon, kini mamahimong pulungan. Sige daw. Tan-awa, mao kini ang mga pulungan. Aduna kitay duha ka pulong dinhi. Ang yoyo. Ang usa kini ka pulong. Isa pa ka pulong, yoyo, nahimo kining usa ka pulungan. Okay, basahon nato ang pulungan nga ang yoyo, ang toyo, si tiyo, si toto. Unsa man ang atong matagad dinhi mga bata? Unsa man ang angay natong may namduman diri? Nganong ato kining gitunan? Nga ang mga pulong kun imo kining sumpayan ug lain pang pulong nga imo kining masabtan, kini gitawag og pulungan. Unsa man kanang pulungan? Ang pulungan gilangkuban kini sa mga pulong. Nasabtan? Ang pulungan gilangkuban sa mga pulong. Okay, sige karon, wadto na kita sa sunod. Okay, mao kini ang atong mga duha ka pulong nga nahimong pulungan. Ang yoyo, ang toyo, si tiyo, si toto. Makita nato dinhi nga gitawag kini pulungan tungod kay duha na kini ka mga pulong. Sige, sunod. Okay, sa atong mga pagtuon mga bata, nakatunan nato nga adunay 20 ka mga letra ang alpabetong Bisaya. Walay labot ang hinulaman nga mga letra sa pinulungang Ingles. Ang alpabetong Bisaya gilangkuban kini sa pila ka patingog? 5 ka patingog. Pila usab ka katingog? 15 ka mga katingog. Nailhan na nato ang mga patingog o katingog. Karon, unsay mahitabo kung ang
ang katingog ug patingog ato kining ipunon o sumpayon. Makahimo kita og silaba. Sige daw, timan-an sa nato bi unsa katong mga patingog. Letrang A, I, U, E ug letrang O. Saan kini ang letrang katingog? Letrang M, letrang T, letrang Y, letrang S, letrang K, letrang N, letrang L, letrang P, letrang B, letrang G, letrang D, letrang H, letrang W, letrang R, ug letrang NG. Timan ikini mga bata nga ang maong mga letrang katingog. Okay, letrang kati. Karon mga bata, atong himuon ang atong mga buluhaton. Unsa man kini? Ilha ang mga letra. Isulat ang P kun kini patingog. O letrang K kun kini katingog. Sige daw, atong tanawon ang unang letra. Okay, mao kini. Unsa kini? Patingog kini o katingog? Sulat dinhi ang saktong tubag. Ikaduha, letrang L. Unsa man kini? Patingog o katingog? Isulat dinhi ang saktong tubag. Ikatulo, letrang E. Unsa man kini? Patingog o katingog? Number 4, letrang O. Unsa man kini? Patingog o katingog? Ikalima, letrang N. Patingog o katingog? Sige, buhata ka na ninyo og ansiri ka na sa usa ka papel. Karon, ilon nato ang mga musunod. Isulat ang S kung kini silaba. P kun pulong. O duha ka P, double P kun pulungan. Una, yoyo. Unsa man kini? Silaba, pulong, pulungan. Kaduha, to. Unsa man kini? Silaba, pulong, pulungan. Ikatulo, mo. Unsa man kini? Silaba, pulong, pulungan. Ikaupat, ang yoyo. Unsa man ang tawag niini? Silaba, pulong, pulungan. Ikalima, ang mga toyo. Unsa man kini? Silaba, pulong, pulungan. Okay. Sige mga bata, ato nang ihatag ang saktong tubag. Okay. Sige daw. Unsa man ang saktong tubag dinhi? Tubag letrang K kun katingog. Ikaduha, letrang L. K katingog. Letrang E, patingog. Letrang O, patingog. Ug ang letrang N, katingog. Nakuha na nato ug nailhan na nato ang mga letra. Kung kini patingog o di kaha katingog. Kini ato nang ihatag ang saktong tubag. Yoyo. Sa man kini? Saka pulong. To. Saka silaba. Mo. Unsa kini? Silaba. Ang yoyo, pulungan. Ug ang mga yoyo, pulungan. Okay. So, mga bata, ug nakatunan usab nato nga kun ang katingog ug
ipares? Unsa man ang atong mahimo? Makahimo kita og silaba. Silaba. Ang silaba usab kun ato kining hiusahon o isumpay, isumpay-sumpay, makahimo usab kita og pulong. Unsa man kining pulong? Ang pulong usab kun atong sumpayan ug lain pang pulong, makahimo kita og pulungan. Okay, so hinaot unta mga bata nga atong nakatunan, inyo gayud kining hinumduman pirmi tungod kay ang maong mga pagtulunan makatunan kini ninyo sa sunod pa natong mga magamit kini ninyo sa sunod pa natong mga pagtulunan. Ug maulang kadto, hinaot unta dili na ninyo malimtan ang mga patingog o